Gawas sa negative RT-PCR test nga rekisito sa tanang pasahero nga mosulod sa Zamboanga City, magpahigayon na sab kini og random rapid antigen test sa mga biyahero og essential services. Kini human gibutyag sa Department of Health nga anaa sa high risk category ang nasod. Ilabi na nga padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa National Capital Region ug ubang lugar. Gianunsyo mismo ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco nga sugod ugma Agosto 11 nga gawas sa negative RT-PCR test. Magpahigayon na kini og random rapid antigen test sa mga biyahero ug essential services nga ginatugutan nga makasulod gawas sa syudad. Isip transshipment ang Zamboanga City, proteksyon na usab kini sa katapad nga probinsya sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi ug Zamboanga Peninsula. The city government will start to conduct random rapid antigen tests for COVID-19 among travelers, including those essential services which are allowed unhampered movement across all borders. This is the recommendation of the City Health Office, our medical experts, in order to intensify our campaign to keep our people safe